Yo, what's up guys? Maing bunta guys. Alas City Imidjanal so to sa baho niya. Ang hagis akong bata dere kay tanaw lagi ani cellphone lagi niya, bambam siya niya. Wa matay lang cellphone niya, akong cellphone dalon na nako kay na kay mga picture sa akong trabaho. Saba. Oh, kana no. So, ato ko guys. Bye-bye. So, what's up guys? Ngayong punta guys, kay alas 10 pa guys. So, naanak ko dere, nag-welding, nasad ko. Nag-practice, tagbuta-butas itong mata ba niya. Karo pa na ako masumpay ako ang vlog kay busy kayo ganiya. Samok sa ning sound system oh. Copyright sa tani, minimal. Pistinig sound kasaba guys. Kuhan ko rin guys, itulda ko sa kuhan. Nagkuha ko hagdan. Mga akong itulda, impangan akong plywood. Hektan sa akong plywood guys, basi lupan yan din. Ano ba yung mga auto na sluyo. Ha? Lupan yan sa auto, makatagya. Hinong tagkalit ko auto ani. So what's up guys, grabe ginita guys, may gani kay naka-plywood sa gamay. So itong gihimo ron kay git kural niya ba silbig one music na sad animal atay ginil na sound siya da sige tingog. So lingkod sa tagamay guys, layo pa kay alas 12. Napit na siya mahuman. Kamay na lagkuwang. So ito hinahinayan kay grabe inita sa dali oy. Ano ni oh. Kani siya may kural diya. Ano mga motor kuralo na diya. Music na sad. So chill lang tayo mga guys ha. So dito welding ta diri niya apit alas 12 gutom na kayo ko kay wa koy pamahaw unya basig malipat ning kwardiya ron madto ta dito sa kwan pangita tagkuan sudan koy ko gutom. So what's up guys, so apit alas 12 minus 5 na lang. So human na tag welding diri sa kwan sa kining ni welding. Ya, ang pagbalin lang ani kay human ni mabalik. Balihon ta ni human. Lingon human wa na daog. Para to isa sangit diho. Sangit ya. Ana dia kanang pan pusti. Kural siya punto. So way ta gamay kay minus 5 na lang. Ngitaw bisa nagkuan ko. Tabon ko ani plywood, grabe ngita. Paningot ko.
Ngani gini mangita tag kwarta guys. Di ba? Sup guys, so grabe sa paa rin guys. Oy. May nag-testing sila sounds niya. Bago ko nag-speaker lang testingan. Mo nang naglagapak-lagapak diri mayo. Nya mga ora ta kayo. Nalipat gyud taong kwarta gani hagamay ta. Naka adto gyud taong kog kuan utanganan. So gamay ra kay guys, so 15. So asa na mata kita karong dis nga paliya utan ba. Ano yung nagmahal na yung panalit tuno na ni. So kaon sa ko guys ha. Yo, what's up guys? So mana tagkaon guys. Ari tagawas man girilyo. Ako mga kauban rin mga gwapo. Mga smoker ba, gawas. Ang dili smoker rason ng atop. Sa baa mo ni sound. Copyright sa tani guys. Hey, sound. Silang sounds guys, oy. Nada is builaras diri guys, oh. Nada is gawas lagi basta mga smoker is gawas. Mo ba nga tulog? Mo to si builaras. Ngaon na guys. Uga ba sounds nila. Lamir ni sayaw oy. So manigda-higda sa guys. Ay humana tag panigarilyo. Tulog sa ta guys. Okay guys, magsugod na sila guys. Sugod na sila. Sugod na po sila dito. Okay, magsugod na po guys. Init mga po. Ito mga alas dari alas 2 mana ang landong mga alas 2 landong kumana man sa ni alas 2. A few moments later. Dara guys ha, tao na mo ang tabon. Picture sa picture. Picture, tabon suka. Oh. Tabon suka. Okay. Naog sa mi, naog. Kay alas 5 na niya nalanganin mi sa oras. Amo lang dalig panri hatod kay kuan lay kuno nay waywaya. Na waya-waya. Yawa-yawa ang mga tubig. Sige. Ubus. Katong dire. Sa music kon? Katong kuan? Kay tao na. Napalit sila dito. Mga orang magyapon gamay man, dos man, tres mo disukod. Kakuan bintang nilang apuhan siya. Pero murag alis dan siguro nagkuan tangke og di bawal baka. Dugay ni ilisa lang ang trabaho ni. Lisa kita may lisa na ni. Dara yung isa. Uy, pagya mi dire. Iya, masugod dugay ang amo ilisa. Ari sa may nanay tapon dito. Oh, dire o tanawon ning dire o makuan siya. Sama. Apa sa kay kung di kami tong iwala kay pan. Katro lagi na iwas yung meeting ko. Yung tangol na. On to pirmi kuan to work kining nang kuan breaker. Puno na siya, puno. Oh, puno. Dahang kuan no. Kailan mo gisaka? Yawa-yawa. Katong pagpaong niya, mo ray ako gitamanan. Sorry. Di ba bisikit mo nga isang gamay? Oh. Ya, andal mo tong balik nila paano sa pagtatugkad na. Kaning wala na yawa-yawa. Yawa gyud na. Ibay ka na sila pagdala kurin. Hindi mo na may panggon. Glory ni siguro. Depende na yung angal sa ikon ibalik pa tong pinner. Balik kuan. Kung angal okay. Yung anak nila permente. Babalik O jud chlorine, na. maaga sinapon chlorine nga puro bahol ka ang chlorine. Babalik jud na ni do kay Oh, kamu kan nasa inyo hari ng paano inyo request. Yang isisyan na. Oh, kung mo kontento ba mo? Na, mo Di na lang, kay- Kay isa mo doon niya. Oh, di masabi kay kuan. Ano mo, mas may kamoy mo. Oh, yung amo ba, may mo kuan ba.
Buli at ba? Wala filter. Oh, meron balik. Yes, yes. Ito mo din ang filter diyan. Ano mo sa kuan mga hugaw? Kaya daghang kayong hugaw mo, apel niya. Nabaw na biya. Mga beautiful hands biya ni Sir. Ano mo convert? Helmet. Kita kamu rin, kuha ka ng kami mo action. Akan mo rin kan bakay kami mo action na hindi. Yung naamoy, ano ba? Angal. Ano tayo mo dito pag wala na filter na. Ikaw yung trabaho na sa med. Di ba ko ano? Ano ini? Na, takamao ani ba? Ano ka pa ulion? Jadi saya kita balik ko to. Di magutin to mga daang kuan. Ay mga chicks bro. A few moments later. So what's up mga kaukoy sa kabo na anak ko rin. Ay ko ka. Sumpay sa kuang vlog kay. Pakabot ako nangawas na yung kubig. Kung bata mo tanaw nagbambam. Dali na kaman guys, og salamat sa pagtanaw og ngayong hapon ampen. Ko sa plapo ba? Plapo, kami sa plapo kananaw.